Security Agency manubag sa kapakya sa pag-inspeksyon o pagsunod sa armas nga gigamit pagpatay sa usa ka doktor sulod sa hospital. Pamunuan sa hospital manubag kung ikiha sa pamilya sa doktor. Ania sa Sugbo ang banggiitan nga pundok sa mga tulisan nga nanulis sulod sa SM Cagayan de Oro. Security sa mga tindahan pahugtan. Kapitolyo mudawat gihapon sa motion for consideration sa Security Agency nga napakya sa pag-qualify sa bidding alang sa security services contract bisan og nahibaw ana kung pila ang bid sa mi-qualify ug kaatbang nga bidder. Binilanggo sud sa City Jail nakuha og daghang shabu. Iimbestigar kung nganong nga adunay drugas sud sa prisuhan. Daghang kaso batok sa illegal nga drugas ang na-dismiss. Mga fiskal mudawat lang og kaso bisan huyang ang ebidensya ug kuwang ang mga dokumento. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanitibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlong Biyernes pitsa 25 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungong simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, dunay ng gawas nga taho nga nakasud dinhi sa Sugbo ang dakong robbery group nga mao'y mibiktima sa usa ka jewelry shop sa dakong tindahan didto sa Cagayan de Oro City. Bisan og wa gikumpirmar sa kapulisan dinhi sa Glen, mas maayo kunong mangandam-daan ang mga dagkong establisimento sa Sugbo. Andrea Patenya, Suginlimi. Wagi makakugwa sab gikumpirmar sa Regional Intelligence Division ang report kabahin sa presensya sa usa ka dakong robbery group dinhi sa Sugbo. Apan mas maayong palawman na lang gyud ang ilang pakisusi karon aron maandam. Nagpakanaog na sa taog memorandum no, to them sa mga lower units nga ay reminding them no, nga ilahang i-intensify ang conduct of intelligence monitoring labi na gid sa mga lugar nga mga dunay financial institutions o kaning mga malls. Ang maong taho, subay sa pagpanuli sa usa ka jewelry shop sud sa SM City Cagayan de Oro niadtong Martes sa gabii. Giingong ang maong grupo, mga sumusunod nga miyembro sa dagkong Mindanao robbery groups kaniadto, sama sa Alferez ug Ampang Colangco robbery group. Mato ni Deputy Regional Director for Operations Police Senior Superintendent Conrado Capa ug RID Chief Police Superintendent Paul Labra, di layo ang posibilidad nga maabot dinhi ang maong grupo aron i-dispose ang ilang mga nakawat nga mga alahas. Well, there's always this possibility. This is highly urbanized, no? Anyway, we will validate. There's a report. Pero kami, once in a while nakakatanggap kami. Pero point is, lagi lang naman kami nagmamonitor. Ang una naman gid na no, sa even kaniadto, labi na gud ang kung ang robbery may tabo dito sa the same nga lugar no, sa Mindanao. Usually ang ilang ato ang nabantayan nga agianan din sa ato no nga kay anin din posible ipang baligya ang ilang mga so ato na nang gi-anticipate mo nag-atuan nang gipangandaman. Subling ni pahimangno si Labra ngadto sa mga mall officials nga hugtan ang ilang seguridad sama sa pagdili sa pagpasud sa mga customers nga nagkaw, sunglasses ug backpacks. Gani sugyot ni ini nga mas striktuhon ang pagbaligya sa mga hardware stores ug mga kahimanan nga mahimong gamiton sa mga sakop sa Martillo Gang. Kung aning mga actually baseball bat, anything that kaning mga dagko nga gahi nga pwedeng ibuak og mga bildo or pwedeng iguba og pultahan that murag motawag ni silang security management sa maong mall. Then ang kaning maong kung di pa sila mo gawas ag mo suri-suri pa sila, so they should not bring this no, ilam na nang ibilin sa maong hardware din na mo gipalit. Pero kung sa panahon mo gawas na sila, escortan ka ni sila paggawas by the guard. Buhi pa ni siya, pero hinuon gikalipay sa RID nga maayo ang relasyon sa kapulisan ug mga security officer sa mga malls dinhi sa Sugbo, mao nga sayon rang buhaton ang ilang joint security measures. Andrea Patenia, News 5.
Di na niya makasuroy-suroy sa mga entertainment establishments sama sa mga malls, internet cafes ug uban pa ang mga tinun-an gikan sa preschool hangtod high school. Kunting klase kung hinpit na niyang mapatuman ang proposed anti-truancy ordinance sa lalawigan sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gihasasan atol sa gihimong public hearing kagahapon ang ordinansahon nga nagtumong sa pagsiguro nga makatungha og tarong ang mga estudyante og di magsuroy-suroy kun oras sa ting klase. Sa mong balaod nun, mahimong sitahon og ipaubos sa counseling ang mga menor de edad nga mga estudyante nga makitang maglaroy-laroy og mag-standby sa mga malls, internet shops, bilyaran, sinihan ug uban pang mga entertainment establishments sa lalawigan. That the government officially recognizes na truancy is a dili man crime, but it is an offense not just to you as a person but as a country. Kay murag by having this ordinance murag sa na di ka muskwela ba. Padayon pang gi-finalize ang penal provisions sa mga ordinansahon kay di mahimong masilutan ang mga menor de edad ubos sa Juvenile Justice and Welfare Act. Because we view this from the perspective that this is going to create a status offense. We penalize the student simply because, or rather, it's one of the elements in a child. Maphamtangan hinuon og silot ang mga ginikanan. Kung haan, ingon man ang tag-iya sa mga entertainment establishments kung ilang pasagdan ang mga tinun-an. Dunay multa na 2,000 ngadto sa 3,000 pesos ang first offense, 3,000 ngadto sa 5,000 pesos sa second offense, ug pagpasira sa establishmento kung maabot sa third offense. Dunay umulon nga anti-truancy board nga langkuban sa chairman sa Committee on Peace and Order ug Education sa Junta Provincial, Department of Education, ABC President ug uban pang mga stakeholders. I-deputize unya sa board ang mga barangay tanods, school officials, mga magtutudlo ug uban pang mga watch enforcers sa implementasyon sa mga ordinansa. Makapatabang ni sa pag-listen sa dropout, unya malisin po ang mga juvenile delinquencies, mga bata na to. We are aiming to reaching all children, bringing all children to school, mana atong purpose good nga mabalik siya sa eskwelahan. Ryan Sorote, News 5. Anda mo atubang ang pamunuan sa Sacred Heart Hospital kung pasakaan sila og kaso sa pamilya sa gipatay nga doktor sud sa hospital. King Perez, Sugin Limi. Suma sa official statement sa Southwestern University ug Sacred Heart Hospital, padayon ang ilang pakig-coordinate sa kapulisan sa gihimong investigasyon. Ipaubos nila sa stress debriefing ang upat ka mga testigo sa hitabo. Sa pagkakaroon wa pa may istorya sa mga kadagkuan sa Southwestern University, ang kabanay sa namatay nga si Dr. Chris Cecil Chan Abu. And we have not really gone into talking with the wife because the wife apparently is very much affected considering that they only have each other. They have no children. Human sa hitabo, gipahugta nilang seguridad sa tambalanan ug eskwelahan. Mandatory ang body frisking o pagsusi sa mga dala nga bag, pag-check up sa car trunk ug pagpaabli sa car window. Suma sa kadagkuan sa Southwestern University, wa magkuwang ang mga gwardiya sa pagsusi sa mga musud sa hospital ug eskwelahan. Matud nila, lakip kuno silang security protocol ang pagsusi sa mga pasyente nga nagamit og wheelchair. Nobody can really say for sure where the gun was being kept entering into, why it was concealed or whatever, but what is pretty sure is that the guard subjected this patient. Common sense will tell you this person is not invalid, cannot walk. So even if you look at all the other hospitals, ask them if they're doing the same thing, you know. Matod sa abogado sa Southwestern University, Attorney Inocencio de la Serna Jr., ang ay sabsusiho ng kalambigitan sa mga kaubanan ni Sabon Solin. On the complicity of that assistant because the assailant could not go there but on his own. He was pushed by that or aided by that assistant, who I think we venture to say that may have knowledge of the assailant bringing in the gun. So we are also asking the police investigators to look into that angle. Mipasalig ang mga kadagkuan sa Southwestern University nga mohatag silang pinansyal nga ayuda alang sa gipusil patay nga doktor diri sa Sacred Heart Hospital kagahapon. Bisan pa nga midepensa sila nga hugot ang pagpatuman sa seguridad sa tambalanan ug tunghaan, andam sila nga moatubang og kaso kung galing ikiha sila sa mga kabanay ni Dr. Abu. That is something that beyond us, so we just have to take it as it comes and face the as it is.
later on. King Perez, News 5. Security agency sa Sacred Heart Hospital mahimong masilutan tungod sa kapakyas sa pag-inspeksyon sa usa ka pasyente nga nagdala og armas. Ang armas gigamit sa pasyente sa pagpusil sa iyang doktor. Andrea Patenya, Suginlimi. Gisugda na karon sa FESAGS kun Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section ang administrative investigation batok sa security guard sa Sacred Heart Hospital. Mato ni FESAGS Chief Police Superintendent Marvin Sanchez, adunay kalapasan ang mga gwardya sa Royal Paratrooper Security Agency. Wa kini makabantay nga nagdadi ay og armas si Wilfredo Sabonsolin, ang pasyenteng nipusil patay sa iyang doktor nga si Dr. Chris Cecil Chan Abu sud sa clinic kagahapon. Mato ni Sanchez, mahimong masuspenso ug mamultahan ang security agency tungod sa maong hitabo. Well, basically there is a lapses kasi nakalusot ang firearms. So, namagunay ka nang gitawag na to security guard's creed na wherein is supposed to protect lives, guard the property, and maintain order sa iyahang post. So, if proven guilty, there is a penalty, suspension for 1 day to 30 days, then administrative payment of 100 to 500 pesos. Pahimangno sa FESAGS ngadto sa mga security guards nga mas striktuhon ang pag-inspeksyon sa mga bag sa mga tao nga musud sa establisamento nga ilang gibantayan. Di ang ay palabyon si bisan kinsa o bisan unsay kondisyon niini. Ang namusil nga si Sabonsolin di makalakaw ug naka-wheelchair. Siya usab nga regular nga pasyente sa ospital. It's duty bound magud to conduct inspection, di ba? Same thing sa police, if musod og hospital or mall, building gud ang pusil. Di ba? So, he's supposed to thoroughly conduct security checkups. Hangyo usab sa FESAGS ngadto sa publiko nga kun mas pahugtan man gani ang inspeksyon sa tanang mga establisamento human sa maong insidente, magpooperar lang gyud sila sanglit alang raman sab kini sa ilang seguridad. Nasayran nga adunay lisensya ang caliber .380 nga armas ni Sabonsolin nga gilukat ni adto pang December 2013 apan wa kini permit to carry. Mato ni Sanchez, ang mga panghitabo sama ni ini mao ang rason kung nganong mas gipahugtan nila karon ang neuro exam sa tanang mulukat og license to own and possess firearms ubos sa bag-ong firearms law aron pagsiguro nga mentally fit tanang gun holders. That's the main reason why during the last caravan nakita ninyo dito nasangit sa neuropsychiatric examination kasi to take time pa for a person to finish the exam around 3 hours siguro minimum plus the interview for the evaluation sa atong doktor. Kung ang Cebu City Intelligence Branch ang pasultihon, case closed na ang maong insidente. Apan posibleng ipaubos sa paraffin test ang katabang miuban ni Sabonsolin sa clinic na si Renel Tanilon. Ang pamilyang Abu nagduda nga basin og aduna kini kalambigitan sa krimen. Hangtod karon di pa maestablisar sa CIB ang tukmang motibo sa pagpamusil. Well, namang kuan Sir Alan nga ang katong nagkuhan sa wheelchair, nagkuyog, gibasi kunog na sabotage or something, dapat i-appeal, no? Dapat i-appeal sa kaso because we know the feeling we know the feeling sa family, no? We know the feeling. So among gikuan na ni Mona, we will do this step by step. We will do this nga with transparency. Wa nagipaubos og autopsy ang lawas ni Dr. Abu ug wa sab misugot ang banay sa Sabonsolin nga ipa-autopsy ang lawas niini. Matod sa crime lab, nagpasabot kini nga kumbinsido ang pamilya nga way foul play ang kamatayon sa pasyente. For the suspect Sabonsolin, the family requested that an autopsy not be conducted anymore. So they signed a waiver. Ang duha ka patayng lawas gipaubos sa paraffin test. Andrea Patenya, News 5. Gawas sa pamilya ni Dr. Chris Cecil Chan Abu, lakip nga nagbangutan ang mga kauban o kahigalaan niini sa kalit niyang kamatayon. Giangkon sab sa mga staff sa doktor nga nakamatikod na sila nga grabe na ang depression nga nasinati sa pasyente ni Doc Abu apon wa sila magdahom nga mabuhat niini ang ingon. Ryan Sorote, Suginlimi.
always happy. Mao'y kasagarang paghulagwes sa mga kauban sa trabaho ni Dr. Chris Cecil Chan Abu, kiniaron ma-uplift ang moral sa iyang mga pasyente. Gani ang maong aura, mausab ang katapusang nakitaan sa iyang kauban kagahapon sa buntag sa wa pa mahitabo ang insidente. Sir, at first na-shock jud ko kay working ko sa information, then si Doc magagi-agi ra na siya, then makatawa ra sir ba. I-greet ni mo yo. Ako ga-expect nga nato mahitabo tungod siya kabutan sir ba ngay nana di ay nga kung ano na siya patient niya. Early morning mga between 8:30 to 9. Ligri kami istorya ni. Joke to siya. Si pasiaw katawa. Usual kay amo din rehab ligri man diri. Sa social media, gipaubot sab sa mga kanhi estudyante ni Dr. Abu ang ilang kaguol sa paggawa sa ilang gihulagway nga inspirasyon ug maayong magtutudlo. Gipebaw sa tigpamaaba sa ospital nga magpadayon ang operasyon sa physical therapy section bisan sa kamatayon ni Dr. Abu kay kini mausab ang gusto sa namatay aron mapadayon ang pagtabang sa ilang mga pasyente diin sagad ini libre nga ilang gihatag pinaagi sa ilang mga partners. Yes, as far as Southwestern University is concerned and with respect to Sacred Heart Hospital, it is on normal operations. Usa sa nakabenepisyo sa among programa ang namusil nga si Wilfredo Sabsolin nga dunay problema sa iyang spinal column. Diin tuig 2010 kini nahimong pasyente ni Doc Abu dihang una niining naoperahan sa Siemens Hospital didto sa Kauluhan. Misunod ang laing duha ka operasyon ini, ubos gihapon ni Doc Abu og giingong mibintaha na ang iyang kahimtang. Apan suma sa rehabilitation unit, giingong bibalik ang sakit sa likod sa pasyente tungod kuno sa pagsigig exercise nga gidili na sa doktor alang sa iyang full recovery. Okay, tig-exercise man gid siya. Like mag-sit up siya, magbitay daw iyahang body sa bed. Iyahang tiil na sa iyahang bed. Yan iyang body nagbitay niya, mag-sit up siya. Which is dili unta na maayo sa iyahang case. Mo tong giingnan siya ni Doc nga mo ni nahitabo ni balik na pod. Nasayod ng daan ng mga staff nga kinahanglan og tukmang pagtagad ang ilang mga pasyente kay dali ra silang maguol og madepress tungod sa ilang kahimtang. Og di palang dugay, giingong nakamatikod na ang mga staff nga nagkagkrabi ang depresyon ni Sabsolin. Pero nakadungog ko sa mga estudyante, ingon siya nga na depressed gid daw siya kay basig di po siya ka-take kay tiguang na biya siya niya. Gusto siya immediate relief gid siguro pero eventually makalakaw gid siya kay makalihok ra man gud siya sa iyang tiil. Tungod sa hitabo, mas gipahugtan karon ang seguridad sa mong tambalanan ingon man sa Southwestern University. Gipatawag usab ang tanang doktor ug magtutudlo aron sa usa ka meeting din ilang gipaabot ang ilang kabalaka sa ilang seguridad. Giangkon sab ni Attorney Inocencio de la Serna nga posible gyud nga wa makaagi sa standard security check-up si Sabsolin tungod sa iyang kahimtang ug sa iyang pagka-regular nga pasyente. Yeah, that would be one of the areas of concern. However, as far as Southwestern is concerned, it will be investigating or conducting an investigation on all possible areas to obviate and prevent the future incident from occurring. Ryan Sorote, News 5. Gipaybaw sa DENR 7 nga hugot na ilang barugan ang dili na mahimo ilibkas ang cease and desist order batok sa DPWH Regional Office kinsa nangayo kanila og pagtugot nga makapadayon sa pag-ibot sa mga kahoy sa Dan S. Osmeña. Kinahanglan na matud pa sa DPWH nga ipadayon ang earth balling kay nakahanay na ang ilang mga kalihukan sama sa nagsingabot nga Cobra Ironman Philippines, Papal Visit ug Eucharistic Congress nga puros may tabo duha ka tuig sukad karon. Apan matud sa DENR, may tabo lang kini kun makatanom na ang DPWH og 7,900 ka mga tanom isip hulip sa 79 ka mga kahoy nga nawa sa Dan S. Osmeña. Sa pagkakaroon sa 66 pa ang punuan nga naa sa lugar nga butang tangon sa DPWH. Kini ato ang position nga trees should be replaced, no? Mo na memorandum nga gi-issue ni Director Montejo sa Senro, Cebu City nga kinahanglan i-replace usang 7,900 and then we will assist DPWH to look for a site where these 7,900 trees could be planted. Mga barangay gikan sa 8 ka mga lungsod nga naapektuhan sa bagyong Yolanda nga anaa sulod sa mga danger zones. Sila delikado nga maigo sa baha ug landslide. Base sa labing uwahi nga geohazard mapping and assessment sa Mines and Geosciences Bureau sa DENR, 208 ka mga barangay ang apektado. Kini nahimutang sa Santa Fe, Bantayan, Daan Bantayan, Tabugon, Bourbon, Tuburan, Tabuelan ug Bugo City.
Matod sa DENR nga gipahibalo na ang mga LGU sa mga apektadong barangay. Gi-update ang geohazard map sa ilang gihimo nga assessment human sa bagyong Yolanda alang sa pag-issue og bag-ong geohazard advisories. Kini ang himuon nga basehan sa mga lokal nga kagamahanan kung unsay angay nga himuon sa mga apektadong lugar. Giawhag sa DENR ang tanang chief executives sa paghimo na sa ilang mga plano aron malikay sa katalagman. Ato gyung matudluan, ma-educate na to ang mga communities na to nga unsay level of susceptibility to landslide or flooding sa ilahang lugar. Kanunay na nga gipahimangnuan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council ang katawhan nga kanunay magbinantayon ilabi na karon nga panahon sa ting-uwan ug nagsunod ang bagyo. Kanunay sab nga mag-monitor ang CCDRRMC sa dagan sa panahon gani ilang gibantayan karon ang lihok sa laing low pressure area nga misud na sa Philippine Area of Responsibility. Gipangbisita sab sa mga sakop sa disaster team ang nagkalain-laing tunghaan aron ipaubo sa disaster drill aron makapagpangandam sa mga posibleng muigo nga katalagman. Ato lang gi-inform ang public nga ready lang gid mo at all times. Kasi kay tanaw na nyo sa satellite karon gasugod lang adtong Huwebes lahi na gyud ang atong panahon. Not only drills but we assisted the schools in preparation for their contingency plan. Giimbestigar karon sa mga otoridad kung nganong nasudlan og drogas ang City Jail kini human makuha og drogas ang usa ka inmate kagahapon. Ryan Sorote, Suginlimi. Drugas ang hinungdan kung nganong napriso sa City Jail si Maximo Gomez Jr. Apan wa pa gani makuman ang iyang kaso, mag-atubang na sab kini og laing sumbong human siya makuha ni adtong Miyerkules og unom kagagmay pakete sa gituang shabu sud sa prisuhan. Matod ni Jail Officer 2 Resty Tebes, nakamatigod siya sa kadudahang lihok ni Gomez samtang nagpahigay ng headcount sa mga pinariso sa drug-dependent building. Misamot ang pagduda ni Tebes diyang iyang giduol si Gomez kay wa kini mahimutang. Ako siyang giobserbaran na siya'y murag gitunol ba. So mo tong akong giduol, sa man ang imong gitunol? Wala ko lang sir, wala oy. Dihang gibody search si Gomez, nakuhagikan sa iyang pundidyohan, kining sudanan sa sigarilyo nga dunay sud nga unom ka pakete sa gituang shabu. Gimakak niini nga iyang drugas og matod pa, igura kuno siyang gitawag sa laing inmate. So wadyo kay kalibutan na ni, dili ka involved aning pagpayut og drugas sus di jail. Wala yung kabawa na. Kani habal-habal driver si Gomez nga taga Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Gisusi karon sa pamunuan sa Cebu City Jail kung giunsa og si kinsa ang nagpayuhot og ginidring drogas sud sa prisuhan. Posible usab nga duna pay mga ginidring drogas nga gipanago sud sa prisuhan nga moy nag-supply sa mga inmates. Very unusual gyud kay wala na surprise pud gani ko. Pagtanaw na ako nga suspected siya man eh. Ako mismo na surprise ko nga anong naani siya nga kuan nga mga items. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, buot ni Acting Mayor Edgar Labella nga patagon og report si City Jail Superintendent Johnson Calog kalabot sa ilang nasakpan nga pagpalusot og shabu sud sa City Jail facility. Matod ni Labella nga ngayan mopahigayon og investigasyon si Calog kung nganong adunay mga nakalusot nga drugas sa City Jail. Gi-question niini kung unsang klase nga sa seguridad ang gipatuman sa Cebu City Jail. Surreptitiously, so look into that and submit a report to the PCAP. Submit a report to the PCAP. Pinagi sa search warrant, hingpit na nga nalitag sa kapulisan ang iladong drug pusher nga nagbase sa Barangay Lorega, San Miguel. Andrea Patenya, Suginlimi. Duha ka bulto og mga gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 50,000 pesos, mga hinagiban og siyam ka managlahing cellphones ang nakumpiska gikan sa usa ka drug pusher sa sitio Cañares sa Barangay Lorega, San Miguel kaganihang buntag. Ang suspect giilang nga si Ray Cañares Aquino alias Bayet, kinsa gidako pinasikat sa search warrant nga giluwat ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro sa kalapasan sa Republic Act 9165. Gihulagway nga usa ka iladong pusher sa Lorega si Aquino ug gi-verify
pa karon kung kinawat ba ang mga cellphone nga nasakmit gikan niya o kung mao kini ang iyang gamiton sa iyang drug operation. Ato pa nang ba kung kawat ba na uli. Yes, namo ko siyang possession siya. But if ever nga maka-ila sila silang cellphone, pwede sila ma-coordinate sa Station 1. Kung mailhan nila nga ila, ma-prove nila, ato uli sila. Di mo komento si Aquino kung iya ang shabu, apan gihimakak ni ini nga kinawat ang maong mga cellphones. Naglana ko ni mong cellphone, Ray. Ano mo na? Iya mo na? Tanan? Anong dagan mo may cellphone, sir? Ayun, na po na sa baligya ang uban ba? Ayun ba na batang memory ka niya baligya sa Andrea Patenia, News 5. 13 ka mga empleyado sa Barangay Ermita miangkon nga naadik sa gidili nga drogas. Gipahigayon kaganiha ang surprise drug test sa tanan nga mga empleyado sa Barangay Ermita. Gawa sa 13, wala na napalgan nga positibo. Samtang sa Barangay Camagayan, wa magdahom ang kosap nga drug-free ang mga empleyado sa maong barangay. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. 13 ka mga sakop sa Barangay Ermita ang misumiter silang affidavit of admission nga sila tigamitan o ginadiling drogas. Wala na sila moapil sa gipahigay nga surprise drug test sa barangay kaganihang buntag. Ang 13 naglangkob sa mga barangay tanod, street cleaners o garbage loaders. Mato ni Barangay Captain Imo Cropinta, sa sunod nga dunay mo apply, kinahanglan kini nga ipa-drug test. 13, alarming siya para nako. I thought upat ra, no? Akong estimate upat 5 na bindagan. Put 13 di ay may gani kay ni angkon sila, ni surrender sila. So, unsay mahimo ani kung di kita matabangan sila, basig putulong ginato. Matud paso sa kaempleyado sa barangay, ang drug testing usa ka pamaagi sa paglimpyo sa reputasyon silang barangay nga naila sa paghitak sa ginadiling drogas. Katabang gigi para limpyo sa atong kuan ba mga empleyado sa barangay ba. Wagi kuan ba. Wagi nag-involve og drogas ba. Ang Barangay Ermita usa sa mga nag-unang listahan sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo nga adunay daghang namaligya og tigamitan og drogas. Plano karon sa Association of Barangay Council sa paggahin og 10% silang budget alang sa rehabilitation sa mga empleyado sa barangay nga naadik sa drogas. Pa-specify yun nga they have to allocate kay pwede ba sila makasuhan kay naaman na sa 9165 plus sa administrative order gikan sa DILG. Sa laing drug test karong hapon, huway nagpositibo sa gipahigayang drug test sa Barangay Camagayan. Apan dunay duha ka mga barangay environment workers ang miangkon nga tigamitan sila og shabu, apan dihang gi-drug test, negatibo ang resulta. Gingong dugay na silang mihunong, human bahari ni Kapitan Rachel Avila nga tangtangon kun masakpan nga adik. Gihulagway sa kosap nga usa silang gitutukan ang Camagayan tungod sa problema sa droga sa dapit. Kapin sa 50 ka mga opisyal og barangay workers ang gipaupos sa drug test. Ang Camagayan ang ikaunong nga drug-free barangay sa Dakbayan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Ang kahuyang ug kakuwang sa ebidensya mo'y usa sa mga hinungdan nga gamay ra ang nakonbikto sa korte sa mga kaso nga nalambigit sa ilegal nga drogas. Laing hinungdan mo ang pagdawat sa mga fiskal sa mga sumbong nga kuwang ug huyang na daan ang ebidensya. King Perez, Suginimi. Giangko ni Provincial Prosecutor's Office Head Attorney Pepita Jane Petralba nga gamay ra ang conviction rate sa mga kasong adunay kalambigitan sa gidiling drogas. Kini gitun-an karon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council alang sa pagsuta sa mga hinungdan sa kapakyas nga makonbikto ang mga akusado. Daghan ang acquittals. Usa sa hinungdan nga daling ma-dismiss sa mga drug cases tungod sa kapakya sa pagpirma sa mga testigos sa inventory sa mga ebidensya nga nasakmit. Reasons are kanang dili kayo sila faithfully mo comply sa kanang gitawag na Section 21. Pero sigihan gyud nato na almost every year nagpa-seminar gyud ta sa mga pulis funded by the SIPADAC. Dugang ni Petralba nga gimanduan na niya ang mga sakop sa buhatan lakip na sa receiving section nga siguraduon nga kompleto ang mga dokumento nga isangat sa prosecutor's office. Ang pagdawat sa mga prosecutor sa mga kaso nga kuwang og mga dokumento ang usa sa mga hinungdan kung ngano ma-dismiss o ma-acquit ang kaso inigabot sa korte. Kay stricto naman ang ato receiving ron nga og dili kinahanglan inyo ning tumano ng mga documents kay otherwise dili ni gyud ni madawat kay ug amo ning madawaton ma-dismiss ra gyapon kay bawo na gyud mong ma-dismiss ra gyapon ikumparar sa una murag na improve kay ako magyud ang tanaw na makuha na improve ang ilang documentation
Mato de Petralba, igo lang sila nga maning kamot nga di madismiss ang mga kaso base sa mga ebidensya nga ilang mahuptan. Usaman sad karason kanang ang pusher buyer wala na din ha kay na-assign na somewhere and so on and so forth. We can only do so much. There are things that are already beyond sa among control, but so far gipaning kamutan gyud na namo and we King Perez, News 5. Sa official statement sa Gawad Kalinga nga unauthorized access ang gihimo sa mga taong nakuhaan sa CCTV sud sa Cebu International Convention Center nga nanguha og mga relief goods sud sa ilang assigned warehouse niadtong Hunyo 18. Usa ka joint investigation ang himuon sa Capitol Security ug sa naisgutang organisasyon uban sa Mandawi City Police. Gitugyan sa Capitol Security ang pag-ila sa mga nangawat ngadto sa Gawad Kalinga. Gidudahan nga mga sakop mismo sa Gawad Kalinga ang nanguha sa mga relief goods. Maka-identify sila kay kung ilahar pong tao or someone they know kuha nila sa body language o kining sa kanang mga pangmarog ingon na pero nag-ingon sila na sila gitanaw ato nga kuan nga tao doon na sila kining ilang gidudahan. Sugda na karong buwan sa Septembre ang rehistrasyon sa mga solo parents sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Konsehal Jerry Carillo, kinsa mo'y nangamahan sa Solo Parents Ordinance, bisan og wa pa sila'y opisyal nga nagsugod sa registration, duna na'y nagpalista nga mikabat sa di mo minus usa ka libong solo parents. Giklaro ni Carillo nga di lang kay financial assistance ang gi-offer sa solo parents, kay lakip na ang ubang benepisyo. Specific kini ang criteria niya. No, ang criteria niya, those those solo parents who are earning below 60,000. No, mo yung ato tigaan-og financial assistance. No, so dili tanan niya solo parents ang makadawat niini nga maong financial assistance. Katurag yung naglisod, unya katurag yung angayan nato nga hinabangan, no. Unahon sa usa sa Provincial Bids and Awards Committee ang pagdungog sa motion for reconsideration sa Davao Cavalier Security Agency alang sa Area 1 Security Services contract sa Kapitolyo. Kini gipahibalo ni Provincial Information Officer Ethel Natera. Wa dawata sa PBAC ang bid sa Davao Cavaliers niadtong Miyerkules kay nagkuwang sila sa pre-qualification documents. Ma-award sa Tactical Security Agency alang sa Area 1 contract o GDS Security Agency alang sa Area 2 contract. Ang Davao Cavalier Security Agency mipahibalo sa ilang intensyon sa pag-file og motion for reconsideration human nabuksan og nahibaw-an ang bid sa Tactical Security Agency. Gitingwa sa PBAC nga ma-award ang kontrata sa winning bidders karong Agosto 5. Andam na ang Department of Labor and Employment alang sa mga tinun-an nga makahuman unya sa K-12 program nga gi-implementar sa DepEd ug sa mga magtutudlo nga maapektuhan sa bagong education system sa Pilipinas. The idea is not to allow the restructuring to result in job displacement. That's why nandito kami. We craft a national action plan para bigyan ng options ang mga workers na Tulo ka man naglahing motion gipasaka sa abogado sa mga pulis nga akusado sa pag-ambush o pagpatay kay Attorney Noel Archival og mga kauban. Apan matod sa private prosecutor, bisan og katungod sa mga akusado ang pagsangat sa bisan unsang matang sa motion, pulos walay gibug-aton ang mga hinungdan og tuyo lamang niini ang pagdilatar sa preliminary investigation. King Perez, sugin ni Mi. Tulo ka mosyon ang gifile atubangan sa Lapu-Lapu Prosecutor's Office sa mga abogado sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group nga akusado sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Nagatubang og reklamong frustrated og multiple murder ang mga pulis nga ubos karon sa preliminary investigation ni Deputy City Prosecutor Jesus Rodrigo Tagaan. Lakip sa mga mosyon ang pagpangayo og dugang higayon sa pagtubag sa mga alegasyon batok sa mga akusado tungod kay wala kuno hatagi sa NBI og kopya niini.
First of all, we are vehemently denying and we have a clear conscience nga ang kaning ni ang 5 ka buwan nasugdan yun ni ang pagdilatar aning niya tungod at tungwa nila paghatag og 11 documents. Immaterial and irrelevant to ang katong pag-inhibit sa Cebu Provincial Prosecutor's Office kay right from the start nangayo gyud may og kopya kadtong ilahang mga document nga wa antud karon wa nila gihatag. Apan nagtuo ang private prosecutor sa mga archival, Attorney Gloria Lastimosa 20 nga nadawat na sa HPG7 ang mga dokumento kabahin sa kaso. Karong hapon makikita si 20 sa mga sakop sa NBI-7 aron maklaro ang issue. But any complainant, any complaining agency, bisan kami, dili mo file without furnishing first the other party. Gipangayo usab nila ang mga original nga kopya sa mga dokumento nga gigamit sa pagpasaka sa kaso. Napo kaadlaw ang ilang gipangayo alang sa pag-submit sa ilang mga counter affidavits sugod sa higayon nga ilang madawat ang original nga mga dokumento. So karon di pa mo kumuingon nga tinuod ba ni o dili mo nang mangayo ko og original documents to be presented para ma-compare na mo ang katong Xerox copy ug ang original nga document. Apan matod ni 20 nga di pa karon ang panahon nga gikinahanglan ang mga original nga dokumento. Because that is not the time to present the original. Otherwise, these original documents may get lost in transit or when it will be handled or inspected by the respondents. How do we know if we will submit the original documents to the to the investigating agency nga di na nila kwaon? So in other words, pwede na siya subject to kawat. The submission of a Xerox copy of a document is during the formal offer sa trial. Buot usab nila nga ilakip sa mga ebidensya ang sumbong nga ilang gisangat batok sa mga sakop sa NBI at tubangan sa ombudsman. Alang kang Attorney De La Serna, mahimong madismiss ang sumbong multiple ug frustrated murder batok sa mga pulis kon paboran ang ilang sumbong batok sa NBI at tubangan sa ombudsman. Ang giawhag si Fiscal Tagaan nga mo-order siya sa NBI to produce the original document for us to compare. Kay di ana ra may allegation nga tampered to ang mga ebidensya nga gipresentar sa NBI. Now, ako gibasa tanan ni ang ilahang mga kaso, mahitabo mo man yun ni ang pinaka-importante kay kung tinuod ni ang ilang pasanan against the NBI, ang kaso nga murder will now be dismissible. Why basihan? They themselves are inconsistent with themselves. Anang nga kuan. Unya, kanang maingon sila fabricated. That is, as I said, that is very premature at this stage. Maingon sila nga fabricated ang ebidensya sa prosecution. Nawa pa manggali day kaha sila kadawat. Matod di 20 nga bisan pa nga di mapugngan ng pagduso og mosyon sa mga akusado isip ilang katungod, dirty tactics ang gihimo sa abogado sa mga akusado nga pulis. Mireklamo na ang iyang mga kliyente sa pagdelay sa mga akusado sa pagatubang sa mga sumbong nga giatubang. Tungod kay may merit ang ila perhaps nga depensa. Why should they prolong the confinement to barracks of the respondents? Why should they not directly or head-on treat the complaint and the event? King Perez, News 5. Ipasusi sa dakbayan sa Sugbo kung wa ba masulod sa danger zone ang yuta nga gitanyag aron balhinan sa Busay Elementary School. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Ado na nimitanyag og luna nga ibaligya aron kabalhinan sa Busay Elementary School. Apan ipasusi pa kini sa City Hall sa taga Mines and Geocensus Bureau aron pagsuta kung luwas ba ang maong lugar ug wala malakip sa danger zone. Sumala sa MGB 90% sa Barangay Busay nasulod sa danger zone ug delikado sa landslide. There are already possible areas. But I have asked Joey De Luz that we will go and inspect the areas. Firstly, if it is not also landslide prone, no? Because if we move the school from one area to another and they're just the same, it's similarly situated, that it is also landslide prone, then there's no use.
Ang Busay Elementary School temporaryo nga gibalhin sa Busay Gym nga nasulod gihapon sa danger zone. Samtang karong Lunes, mag-meeting ang local school board alang sa pagtukod og laing eskwelahan alang sa Sapangdako Elementary School. Ang Sapangdako Elementary School temporaryo nga gibalhin sa Barangay Hall tungod kay daplin kini og sapa ug delikado alang sa mga estudyante. There's no doubt it's a flat land. It's a flat land. It's very flat, and it's really ideal for a school. We were only asking for 3,000 square meters. Leslie Camina de Vistil, News 5. Formal nga gilusad sa Mandawi City's Chamber of Commerce and Industry ang Mandawi Business Month 2014 kini sa ulugon sa tibuok buwan sa Agosto. Labing dako nga event sa usa ka buwan nilang pagsaulog mao ang pagpaluyo sa Visayas Area Business Conference, lakip sa himuong Business Summit. 17 ka mga business chambers gikan sa nagkalain-laing dapit sa rehiyon ang gikatakdang mutambong. Laing 500 gikan sa Metro Manila. Matod sa chairman sa Mandawi Business Month, dako ang paglambo sa ekonomiya sa Mandawi tungod sa suporta nga gipakita sa LGU. And integration. So it's very good that we expose our members different innovations that hopefully will give them the opportunities also to be a part of this new phenomenon. Aduna nay bagong general manager ang Waterfront Hotel and Casino. Juliet Hainar, Suginlimi. Hulyo 1 ning tuiga dihang formal nga milingkod ang French national nga si Philippe Fougeri isip bagong general manager sa labing ilado nga hotel sa Sugbo nga mao ang Waterfront Hotel and Casino sa Lahog. Matud ni Fougeri, wa siya magduha-duha sa pagdawat sa maong posisyon tungod kay usa ka dakong barbo alang kaniya ang mahimong kabahin sa maong prestihiyoso nga hotel sa Metro Cebu. Well, I'm feeling actually very proud and very comfortable. We have an excellent product. Of course, there is a lot of hotel in Cebu and a little bit of competition, but there is room actually for everybody, and the quality of our service and property is something which will be, I believe, appreciated by the Cebuano. Pinaagi sa 15 ka tuig nga working experience ni Fougeri sa pagdumala sa nagkalain-laing resort sa gawas sa nasud, masaligon siya nga ang iyang kaalam makatabang og dako alang sa mas paspas nga paglambo sa Waterfront Hotel and Casino. But basically and generally the project are based on quality, on service, on reopening outlets like for example Tref, which everyone knows, but we are thinking actually of a new concept. Usa sa plano sa bagong general manager mao ang pagbutang og dugang shop kon boutique sud mismo sa hawanan sa hotel. Bukod sab niya nga balik-balikan sa ilang mga customers ang lamian nga mga pagkaon dinhi sa Cafe Uno nga anaa nahimutang sud mismo sa hotel. So I just want to continue on this line and to develop the possibility for people to join and to be a part of it. Padayong giimbitar sa bagong pamunuan sa Waterfront Lahog ang lokal ug langyawng turista nga mobisita sa ilang hotel tungod kay gawas nga limpyo ug maabi-abihon ang mga empleyado, anaa pa ang tanan nimong buot matagamtaman gikan sa usa ka sikat nga hotel. Juliet Hainar, News 5. Aron masiguro nga way mahitabong kagubot din malambigit ang mga langyaw nga mga pil sa Ironman Triathlon nga ipahigayon sa dinhi sa Sugbo sunod buwan, giawhag sa Regional Intelligence Division 7 ang organizers niini nga hatagan sila sa mga ngalan sa mga foreign triathletes aron ipaubos sa profiling. Andrea Patenya, Suginlimi. Nanawagan ng Regional Intelligence Division sa mga organizer sa Ironman Triathlon nga ipahigayon karong Agosto 3 nga padadaan silang lista sa mga ngan sa tanang partisipante nga musalmot sa maong international event. Nasayran nga mas daghang sports enthusiasts ang nagparehistro alang sa maong triathlon karon, di inabot sa kapin 2,500 ka participants gikan sa 40 ka nagkalain-laing nasud. Matud ni RID Chief Police Superintendent Paul Labra, mas maayong mapaubos una nila sa background check ang tanang langyaw nga partisipante nga mga pil sa pagsiguro nga wa kini nalambigit sa illegal nga binuhatan ug di magdaog kagubot dinhi sa Sugbo. We asked already our foreign liaison division in Camp Crame sa Directorate for Intelligence to assist us in finding out who these foreign participants are. No? Ang buhatan ng gawin na isa
amo ang foreign liaison, ang amo ang foreign liaison office in DI would coordinate with the consular offices of these different foreign nationals. Pahugtan sabang seguridad sa mga lugar nga posibleng dagsaon sa mga national ug international guests dinhi sa Sugbo, sama sa mga tourist spots ug nightlife areas. So ato nang giandaman og mga security personnel kaposibleng suryanan ani atong mga bisita, labi na gyud ang mga foreign tourists, foreign participants. Andrea Patenia, News 5. Glenn, before we end, congratulate ko sa Action Bisaya on its third year. Congratulations on the staff, cameraman, or everyone in TV5 for a job well done on its third year. Kapila na ba katuig? 1 year pa lang, Glenn. 1 year pa. Congratulations. So I wasn't here when it started. It's a privilege to be part of Action Bisaya. Yes. Congratulations, everyone. Maukadto ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action!